Dudlali mangitag suwa. Good morning! Ako na po rin sa Reverse karong adlaw, March 3 na. Damis ka basakan dia. Among basak kay ani naman unsa. Gi kami nag-abis gani ha. Ang naong napagtong na mas guni ang naong. Kanang nay, nag-abis ni kami tulo programi og ni Ate Lisa. Unsa karon kay naman na mig abis. Maghabat-habat progress ka sa paan. Kay basig na awang ba awang kay laban mo awang guys kanang mo nag-alimang ba. Basig na kay nga na sa uno magtrabaho mis basak. Sa uno magtrabaho mis basak, maghapit-hapit mis kasapaan. Nga. Alang naong na. Mura na pa kung abusayap. Kada mo ka makatigbong. Dili ka patuan. Ako lagi mo ukab, ugan lang pa ko. Tabang po mo na pangukab, kada mo kasuwa ta, hari mo tabang. Oo na. Nga mo din nga taga may ragdan. Ang daway awang susu, nga na ba? Kaya naman ang mga na isuwa. Okay, ra. Okay, ako di ko mo. Kira din sa atin. Kita kita dan juga. Kabok kari. Wala. Bo matai. Udasan. Tina. Yung kanalibang dan. Kari te mo na te. Maka din do lebih buka. Ibang balik ta kamati ta bibak mo na lang. Kari tabang tangan duha. Ikaw dik punit flor na mudagan flor. Hoy, dalagyan na maak. Ha? Ano ba? Weh, Kani kaning dakong bato kani mo. kani. Bukan te trabaho ko na mudagan ikaw kadakap ha. Dito sige. Ana ka sa una. Tama lagi yung kapya ko mo dakong. Ah! Pili ka kay kita dali. Dali ka mo to. Ay, tahi. Waman. Wala lagi kay ko sa gagbaha. Ano to sila? Kare ko no. Suso na naman. Wala ganda kay sa tubig, abnormal ano na sila na mga. Eh mga buho. Buho bitaw banako nimo makuha na na. Flor. Kutak ko nulit flor. Kore ko. Kuang ko dira ko ako nimo kamuti has diha normal. Nalagyan na sir nga. Puan pantat. Kore ko. Weh. Wala lagi kay sa gagbaha. Alintang! Malik mo na din ko mate. Ate nakakita mo? Pagkat sa ko. Ukab ninyo bahala mo. Tama sa ganito ko kape pero kasala mga tagawa kaning sugba. Ala, hindi ko to. Ala lagi na lagi. Manigbas. Bakit eh? Sige pakita nila na. Ala dito. Ala! Ay! Lari ako dito. Ana. Ay, lagpot. Na. Sana. Na. Ano ka man? Ano dyan may has, hindi nang bugangan. Bato lagi na. Ano mo gawa kang di malubog? Di ita kakita kaya rin mo lubog. Asa liluhog ti kira pero gi ukop. Lagi di awang tin. Buho ka banak na mo buwa mo. Lagi awang dali ito mo liyo na lagi awang di lagi. Ha. Hilaman mo na. Oh, ayo sa kuno. Lumaga. Ayo pang libag-libagan. Una ka sa bakit nagawa ko ng premiuman. Wala gini awang gigipangawangan na ni. Akan kabahas ni baro. Kuto lagi. Wala awang na ha. Wala gini na awang kay das nga na sila gapin man Ano ako. ka na lang ni buto tamang awang ti? Kana ko na upat eh. Na ako nga magka-tubahon. Wah, ada na. Kapag magtubig. Wala gi awang. Kana ko na buka floor. Ah, dahil na sa susunod naman do.
Suso na naman. Kaso sarang pagkabuk. Ay, doon na naman na. Wag na may sunuban. Sa kuan. Laoy nga. Kamunggay. May kinasun. Inasun, baliwan ka. Pero lagi te ko talaga rite. Ano pa naman ako? Ano na? Bakit ko? Kuta di ba? Luglugan. Kare kuta na. Signapan ta. Signapan ta. Dahil ka yun. Luglugan ka lang. Kasakitin. O kasa ka to te imo ko to te. Mo, wala lang damatin buwan. Rehas, dana. Di man sidaraw. Uy, saray man kuha. Da. Suso. Hindi sa mga ning sabon te. Okay, kain na lang. Isang ka na lang. Surrender lang ang tripod. Giring nga ni. Wala, gaba na lang duwin. Wala na pa nigi reyo man ang baro. Ara namin sa among kon sa una among langujanan. Kanina, mo na gamong kon sa una swimming pool. Kaya kog langoy karon, ug laom ba? Tara mo guys. Magsuning lanang ko kaya ko kitag-awag. Baro. Piltan na naglinta ng bilat. Lulong man ay food. Kanda, uba na ba nun? Yes, ma. Di na. Nabuang na. Lam. Nang wala food. Agbilat ka ng piltan na naglinta. Halahas na tiri. Ano ti has mo ti? Ha? Pagili. Napalumahigit lagi dada. Kina na. Ay, nabutakan. Kaya nga gumura ba tibahas na? Ano to? Da. Ingat lagi. Ya, ako mo pag kita kagawang na niyo. Lagi, kay bahag. Saan sa ko kayo karihas? Wala kang linta tiri. Hala, baka ka. Pagbilang lang ikaw. Na. Ano nila kisati kay busy nagkamawag. Hala di ay! Awang! Nati? Awang ay! Ngayon! Kasi ate kay kumodin mga awang. Wala rin mong gamadya. Nakakaroon din. Pakita nila. Ada. Ano lagi nas kabatuhan? May awang kasi ha. Awang, arayin ta sa siyang kagamay bago pa ning inanak. Buhay naman natin kay Luoy te. Karang budak karang sunod. Uy, yan ninyo. Di pa na makaon. Hindi na makaon. Tayo pa ka. Balik ko. Igan! Alak! Ay, tari! Ano yung awang ganito? Alak, nag-snow naman. Oo, naman sa kuwan. Magawa ta. Gamay ito buhit ah. Buhay naman niya kay Ano anak. buhit kay ganang ganito? Sige, buhian ko sa raka. Laon! Hindi ka ura na ah. Ah! Ano na ako karang laon na. May awang dako na. Ah! Kukab ka naman. Kukab na ah. Parang sitaw na nga. Kaya pagbantag niya ba natin? Hala ba? Wah, mandi ay. Ewan? Ikaw, kami ka, Frank. Ay, gampang mandi ay. Ano mo? Pwede mo gawag ng anakunda. Pwede mo gawag ng anakunda. Pamangkus, wala din ako. Saan ka kuti? Nigbarag niyo mo kung ano nakasalimat. Kaning awang din na lang sa kuti. Ano yung bita ko? Dahil ko sa day. Tara! Dahil din ta. Tara! Pakanda ko kumama. Tara! Tara! Wala to kaning langoy na. Sayang. Tara! Mama akong langoy. Tara! Gusto na ako kaning sud. Dili ukma. Ukma. Tota! Tara ning video gusto ilitiri. Wala na. Kanawa, wala hinuon. Nana, ang mga awang na dani sa kanila. Lagis mga ma. Di ka magpangawang. Why? Ay, nalito. Bro. Ano na baka mahadik man mo dakot. Mamak magina. Ani gani ba ni na sila magtago. Ato na ba to? Ato na bitaw to. Pwede na tatoy sugba. Alam mo buwan mo dyan ang igubot ng dapit trabalis basak.
Erin sa ninyo ha? Lagi ko magko. Ino ko. Kuya, ito ninyo gub anang sapa. Uli na ninyo mga bato. Nahura ka na. Kani dali ba yun? Uy, mapatay ka din mas tagidas dapit. Hindi na lagi panggaba. Nani dapit. Wayawang. Ano ba to ang? Suso na naman ha. Agam suso kay. Ginagmayra. Magkakuha gawang. Lisod na gadid mangitag suwa. Wala na gadid suwa arong panahon na. Nasa pawa na isod. Nagukap ni mas bato. Magduwa-duwa na katag. Tabuan na mulugwa. Panguli na yung mga bato. Ano pinulit eh? Panguli na yung nama. Ihaw ka din mas. Agi dadalit dapit. Kaya patubig na ba basak. Gaya doon naging pangalim na. Bato din na kaali yung tubig. Ized, pagubos. Dasa man di ka na kun. Nga naalihan naman na. Ikaw di pangu. Maimpas. Gila na. Gira. Bala ka lang ulit. Ini ko gibahaan ra. Ikan. Manunuway. At karoon na, di ba? Ano nga ba? Kadap din ang madag ko na. Hindi ka ukap na. Nagtung bato. Di dyan lali mangitag suwa. Panguli na, arakan ka. Kapuan ha, pala makagpangukay diha. Hindi mo ipang-ulit na plin. Tuy, padaplin tong uban. Buspikas. Papa. Kana ito bunti sa narikuan si Alimangot eh. Bentuk. Ulit ka na isa ng dagan. Anong gagidak ko eh. Gamay pa to, padakasa to. Uy, pagdaglugod na. Ngitaglugod. Parang rami. Kapoy magabis, uy. Kaya yung okay na ilugod. Nga. Eh, nakabuli, nagamusa niya. Wang. Najige ilug. Na. Lugod. Lugod na laman kang hagilugod karon man ligo. Ano ta? Motor na be. Nakado. Nakado na, wadi ta kita suwa. Awan nakakuwag awang. Dahil sa dagan man. Wa na mo madakti. Dagan. Sa mga ulit na naman me. Kahit wala mag-abis. Aray! Ang tripod mo! Nanguslo na! Ha? Nang tripod yung uslo na! Na! Side view ko na ba, side view? Nasa injury naman na. Puto na mag-joints. Mura ka na yung partner sa kinabuhi! Ay, tapag na ko. Uslo na yun! Sana na yung kuwan di naman yung matulid! Ayun, ay, sakit. Salamat sa pagtanaw, guys! May mga munta may kawang may. O may kakuha. Nagluto sila o ginisa. Araw, bubul ka lang yun ginisa. Mugrit tayo ko sa ang ate diya sa Germany. Si Ate Nora Wilkins. Happy birthday ni mo tayo za. Kagamping ka nun na idihati, hinatpanta nga, tagambak kag taas ng kinabuhi sa ginuuti, za magkita-kita, na pahunti mo, gakas, gusto ko ni mo kadaghanti. I love you so much, te, og happy birthday, pag-enjoy sa imong adlaw, te, og sa imong pangigsoon, happy birthday po, nga naasalite. Te, ba't alihana, mag-greet ko nung happy birthday. Happy birthday! Oh, happy birthday po, Dainura! Tagan kang taas nga kinabuhi. Ug maayong panglawas, kanunay. Salamat ka doon sa tanan-tanan, te, nga yung kamaadyo na mo. Dariti, salamat. I love you, te. Bye-bye! Happy birthday!